Sayo mo ba? Sayo mo kawaw. Guys, mo din is bukid guys, mo hinaw mag-ihaw mi rog manok. Pre hinaw. Kayo. Kuyawan. Kayo hidra. Oy, init dyan. Init oy. Nay usa ato niya sugalan mong angal ingo. Pulan mo pula. Dili katong kabaon. Baon? What's up guys? Let's see manok. Sugalan niyo. Bisaya ni Bay. Bitay. Nagigigil ako sa inyo. Kasi ang nang sugal. Sa mga bashers ko dyan, I love you! Balik. Balik. Ay tapang dai. Nara bigi-bigi-gira dane. Kuha. Mo ni si Render ang pinakamanyak na mong uyuan. Iburgar mo no. Ayo. Okay ram gyapon ha. Ayo. Manyak. Sige ba, balik bitay ba? Ayaw na yan. Mga stitch na lang ihuwat para mga unaming tanan. Iya tungol. Ako di ana ora ko. Hey boy, it's your boy. Yo. Tuyok pa balik. Tuyok pa balik. Eh ano gyapon gi? Ay niya na kanya no. Dali mabalik pa tuyok ba? Inato gyapon gi. Tuyok. Kato ba yan ba yan? Yan mo balik. Tuyok. Ah sige balik lang. Ibot. Di ba tuyok? Inato tuyok. Ako buhat pag balik. Sige na. Hindi mo naisip ko, biwa. Challenge accepted. Daw mo bubok kayo. Kana may gatong giagad ang yang bitay-bitay. Ay sakto naman to pagtuyok nimo. Taas naman to. Awa. Di kana usang ka bulig hapit na bra wag mo. Sige ba? Dili mo gani tuyok na lagi balik. Dili balik sa.